Pasensyain naman ni ninyo ang dagoy. Mapis lang. Gaan sa bali. Makutog mata na ho. Isa chukog mata kay madto ko ron sa bahay sang igagaw kay mag-ihaw mas lagbaboy para litsunon kay bunjag mas anak sang igagaw ron. So, mong pakiton akong sa proseso paglitson dari sa kuan. Sa probinsya ang sa pamaagi. Nagang body ha! Balik si Empuyo. Ano ba? Dada na ta sa mga kuan, mga haway, mga berador o baboy. Ang gapuwa. Gagaw pinagwapuhan. Ay, sus, ginoo. Napay isa. Kare mo expert. May kuan nila. Line leader. Idkot ka no. Kita to gusto magpa lechon diha. Kare naman kontakon ninyo da. Si Ruben Padilla. Kare? Mo po ni Manglong Agay unsa. Ilawan. Apa isa to ang diyan? Si Banal na aso. Ha? Banal yung. Kinsang ligid. So mo ning ingredient natin ron sa kuan. Lechon, muni pampalasa da. Mo gyapon ang gigamit na si Suning. Pero di ni sponsor da. Magic sarap pa damang ganahan. Dapat isa. Bikin, azinomoto, bikin naman. Carrots. Kaya butangan manig kuan. Sa palaman po dyan daw. Carrots o naputay bell pepper dari dia. Paminta. Natay dahon sa laurel. Sibuyas Bombay ha. At sibuyas dahonan. Hindi po nawa ang kuan kaning tangad. Mga tangad. May palaman sa tijan. May ahos. Natay ahos dari. Natay sintral. O asin. Ha. Ug siyempre ang kuan kaning pangtahi sa lechon. Lubid. Ha, pero gagmay nga lubid mamanitay sa tijan. Di mga hugning mga lamas. Mga panakot, pampalasa. Nagkagis na inahiwa ng tijan. Ang tangan natin na si Tino mo'y naghiwa sa tijan kay si Jada export na naghiwa. Dugo ke. Silanan. Daghan pa rin dugo. Igawas? Dadan sa sugo. Dadan din buwan si Buyak. Ay, susok ka naman. Sa ano? Mo lagi mo class. Bayaran ni ka. Pinag-ingit. Mahal hindi. Ah, nasa part.
balde. Adawi. Maluto. Hindi dahil lutoon. Nakamot. Diyan isa si kulbanan. Isa po assign sa kuwan. Hinlo sa tinai. Okay. Terima. Asa man yung katoy mong gidadaga puntay. Matoy butangan dali. Taas. Tuwang ka. Tuwang ka pag basi mo na. Pada itu 20 mercado. Bikin na hindi na pinta. No. Anong gilahapan man ang nimo no? Ha? Ang tama ng gusto? Muna? Saan? Ha? Na, tibag mo. Sid. Hindi. Iwaan na rin na yung bulsa. A few moments later. Na, gusto ko nagtubo. Sige. Na, ibutang mo ng tubo sa ibutang ng mga lamas. Maganda na ni ang kulubutang ng lamas na ang palasa. Asin na. Asin. Asin. Asin og kanang sisuning. Sintran. Ah, Bulaga. Ibujag na ko din. Kuang paliguan. Anak tao. Kasi kan Taga bukid nito to. Nangalit sila. kaya tong pagliwas to sarili. Matungkuan. Kenapa we? Mana ko murut na dito. Kaya buslot man to. Aw. Mau kan edis nih. Putan kan.
Sito. Lagi. Domingo man. Nagdiro. Napay man. Apa yang ada? Kahit lang, ayaw na nga makapera. Ato, ngebas ya. Oh, na. Bisa pada. Aku apoy. Ibalot, iratod na ito sa inyo. Patay na. Kitiring, style nimo. Ingat ka kitiring. Buang mana itu kan? Segensa. Lihat nanai. Sinaku kulit. Oh gitu, ngawas tadi. Posisitan pa. Ang hit. Kakao. Lebih. Belum sa subo. Ayo kayo. Oo nga, pag belum. Yan ang mag-ihap. Kabado sa kapan. Belum sa? Ato. Pak ang ilang oras na mo. Gawas mo lang tiga. Pagian ba? Pagdating dito sa tahi. Tema. Disira orang di mga taga ko doon. Kailangan pa ito. So, sinigsag ko lang. Mana na dyan pera na. Tiwas na kadot ka dyan. Nagtahi. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Di aragatang pigi-pigi. Ready na kuan. Kahoy para Ilag madang daiga na. Aron makahimo na tag Kay. kadyo. Sama.
Butangan mo yung ibig ng isa. Buhakan ka na. Ano na yung Gusto. Plano ro rin ako lingkod ko. Ako una lang to ni ay. Malingkod ka lang to. Mura. Morgue pun nabiro na sabi. Morgue plus tadi. Tapi pas di maksud satu nadir. Pai purna na grabe. Ang ilang bungo, wag mo man nigawas, 5 Apa? Bungo nila, 5 na. Akalo nga. Kaya na Basta basta magpalit ka, kawas ng pre. number, 4-5 Nabir. years. Ba't mo Yun, ba? pag na nagpapakita. Sama. Kada Sama. mo lang ulit ba na Gawas. Naga. Uy, Nga naman araw. Rato na Ako sa puro tungkol naman. ng dari nga. Ang sounds kay Tik. Paghanap! Pizza, sumataha, alisdan, pagkuhan nga na. Hindi ka. Kuha na bukal sa'yo, ha?
shout out na. Nakasok ko nga wala mang jowa. Isa pa. Lain. Baru itu na. A few moments later. Hello! So karon din ako sa bahay, nakauli nami. Gikan mi gadto sa kuan. Ugangan sang igagaw kay namunjagan lagi mi. Pakal sa gamay. Ngadto mi. Mag-shout out sa day kuron kay yung mga bagong supporter. Shout out po ko sa mga dana supporter, mga subscriber dana. Shout out, hello. Shout out ko ron kang kuan. Kang Ate Pilisa Galamiton. Hello, te. Kumusta? Kung nasa Paranaque karon ug sa iyang anak nga si kuan. Si Philip Galamiton. Oh, hello, Sir Philip. Kumusta? Ingat-ingat palagi dyan. Ana sila karon sa Paranaque. Kagikan po na sila dari sa among kuan, probinsya sa Cantuzok. Ito na mo sa Manila. Shout out po ko ni kuan. Ni Michelle Galapen. Ay, ang classmate sa na high school. Kumusta na? Amping diha, asa man karon. Nakastagbilaran. Magkita ra tapuhon og makalaag. Hagard ko kadyo tanawang naong. Gipaningat ko kay mapay pag-abot ka ginamo gikan kadto na makal sa Bunjagan. Padadyon ko sang shout out ron. Shout out po ko ni kuan ni Julius Galkira. Hi Julius. Ni Daddy Jerome Daguplo. Di uli na kay si masubrahan. Og ni kuan ni Lorenzo Abside. Panguli na mo hoy, sakto na na. Kami manggawag bandad to. Pa-shout out lagi ko nung sila. So, mauna naman to. Nanginan ko nga. Yung mga gusto ng vlog ron. Kita-kita naman sunod ng vlog. Thank you for watching. Bye-bye!